and Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka dun? Mawag sa kalalaki nga taga Kalituban, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Kaloy. Oh, sige na. Nakaluto na ko. Natuman na ang imong gusto. Nakakita-kitawon kog paagi nga makapalit kog longganisa. Nga imong ganahan kanon. Sige na, anak. Wow! Kalami! Oo. Oy. Hinahinay lang sa pagkaon. Matukan ka. Okay. Napaon. May nanuktok man? Tayo ba, ha? Tanawan ko na kung si Kinsa ning sayos buntag nga namisita na to. Ikaw lang muna diha. Opa! Kadit lang, na. Kaloy! Daimich, ikaw, niya ka, may balik ka na. Niya daw. Napas pa na kong lutog itlog. Iparis na silang ulisa. Ikaw na, Daimich. Karen, anak, tuwas na si mong pagkaon. Nahurot naman ang akong longganisa. Kihurot ni Mama. Mao ba? Sige lang, anak. Nakatilaw naman ka. Nakakaon naman ka. Share lang mo sa mama, ha? Gutom kay sa mama, oh. Anak, pasensya ka na, ha? Gusto si Papa mo. Gutom kay ko. Anong gutom kay ka? Diin man di ay katago. Pasensya ka na sa tong anak, ha? Ayaw lang siya tagda. Sayod ka ba ya, bata? Patakalag ukap sa iyong baba. Okay ra. Nakasabot ko. Sige na, day. Higda na. Andam ng katri. Aron makapakuhay ka. Mulakaw na sab ko. Aron makapanagat. Pasaylo ako. Kalimti na lang to. Ang nakalabay na. Dili na lang kumangutan na kung unsay matuod nga hinungdan. Kung anong nibalik ka din sa amo. Kanang sa imong anak. Ang may nungdanon ako. Ganiya ka na, day. Ibalik na ka na mo. Gago ka. Buang-buang ka. Pa, Giuntoy ka na. Gitilawan naglala ang laki. Kapila naman. Tausa ka duha. Imo na sang gidawat. Pamahal ko siya. O ginahan siya sa akong anak. O ikaw. Mahal ka pa si mga asawa? Kanaghay mo siya pagbutang og hugaw sa mong oo. Bantay bitaw. Tingali magilak-hilak na sag ka. Tiwasan talaga ka. Maldita ko yung bata, ha? Kay batasan! Si Mitch, hindi mo nalan ang among anak. Unsa mo kinita mo? Day! Nga naman na. Ganun gimunalan mo man ang bata. Ano man, ha? Mugara ka na? Tinian ay mo ka pa, ha? Unsa man day problema ninyong duha? Ganun gimunalan mo man ang bata. Naglagot ko! Akong gisugo ang papangitaon akong ice kay gusto kong mainom og bugnaw kay perting inita din sa isla. Gahig, oh! Giuna ganun niyang duha! Day, ikaw na lang untay nilakaw. Nigawas aron pagpangitag ayos. Kung doon naman kayo makita niyo mamaliga. Buka, may maabtan ka pang namaligag ayos. Halin ba kayrong ayos? Kay init ba ya? O ano lang unta manugo sa bata? O ganun mo gawas man ko! Nga managas man din ng liog sa itong mga silingang chismosa, ha? Ha? Busit biya, oy! Ha, kabisit god! Makalagot! Day! Papa! Andilin ako ganahan ni Mama. Maldita kayo siya. May pagwala lang na siya mabalik din ni Da. Anak, pasensya ilang una si mama niyo, ha? Anak, ang importante, nga natibuok na ta pagbalik. May matawag ka ng mama o papa ni mo. Kumplito na ta. Ug angay na natong ipasalamat. Day? May nabantayan lagi ko nimo. Magtulo na kabuwan sukad nga nakabalik ka din eh. Pero may kausaban ka. Ang unsa man? Nanambok lagi ka, no?
namuson ka. Nanambukit ko. Kaya wa mo kailaing babuhat din he. Kauntog raman. Kaya dili mo palihukon. Gusto mo magbud kong makapahuway ka. Kaya raman sa nako nga, ako'y mulihok din isbay. Sa dili pa kumulakaw aron mangista. Maayuras ang nanambuk ka, day. Kana kay nanambuk ka. Nakauyon ka dinis kinabuhi sa isla. Sige ha, mulakaw na ko. Aron manginabuhi na sad. Amping mo ni Karen, day ha. Magdakog baboy inig pauli na ko. Mangita ko kapalitan. Ay. Mingaw mo bay? Nipahuwi na sa tingali si Mitch. Ug nanubay na sa tingaling akong anak. Usakan na lang ko sa mo. Maayo kay niya ka na. Day, may bisita kang lagi. Sige sa maning maulaki. Ako si Dodoy. Ug ni ako, aron kuhaon ko si Mitch. Lain mong laki. Siya si Dodoy. Ang amahan sa kong gisabak. Naiubos magugo niya. Mao nga ako siyang gilayasan. Ug niya na siya. Iyan akong gikuha. Mubalik ako niya. Sige, kuyog niya. Umaginit naman image. Kumukuyog ka man gud niya. Ayaw na gid pagbalik pa din. Tawad dili na kumudawat pa nimo. Mga salbahis. Niguyog yun si Mitch sa iyang laki nga nakapamabdos niya. Dili si Dodoy ang hinungdan nga iya may gibiyaan. Laing laki na sabday si Dodoy. Grabe ha. Gusto mong kumuhilak, pero wa na'y luha nga nito sa akong mga mata. Akong natugkad nga ang akong asawa nga sama kang Mitch. Dili angay hilakan. Dili angay nga hinungdan. Dini na lang kutob. Dagang salamat. More power sa RMA. Mao kita mga higalang kaagi ni Kaloy na taga Kalituban, Bohol. Ang mga kaagi kibada ng duwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulat o kubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala mga suking ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-lain kaagi sa kinabi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon. Handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Umaga, ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kini Dr. Nay Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon mas mga artistag maghatag ginabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko sa pangan nga adyang usa na ka senior citizen, minyo og may 7 ka buok anak. Taga northern part of Cebu. Punto legal, emosyonal ug may medical pa kining akong suliran. Kabahin kini sa akong bana nga senior na sad og sa among yuta. Aron inyong isabtan, sugdon ko ni adtong wa pa kami maminyo. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Ninyo tayon. Sopa ka diya, boy. Uy, ano ko tamo mo na susi mo na una? Gusto lang kong pahimutan. Kay, ako lang bayaan. Wa mo minyo na mo managsuon. Huwag mo na hinungdan. Nga nagdalik kang maminyo, ha? Hindi man tingali. Gusto naman ta sa itong mga edad. Eh, di, manggod ba? Di paling yung dugay god nga nagkauyab ta. Bago pa ta nagkauyab, unya magminyo na dayon ta. Pwede ba mag-ila-ila lang una ta? Oh, tawa pa din ta magkaila. O di ba? Sa itong kinaiya ba? Eh, may pagtuda pa rin ka na ako. Wala no? Nasuko ka? Awa, eh. Mura makukuhang kag pagsalig na ako. Gaunta. Ipakita ko na nimo ang tanan kung kaayo. Alang sa itong relasyon. Nala, sige. So, wayan kong panangidag ako maginikanan. Oh, unsa pa man di ay imong gipangita sa lalaki adyang. Pa, Magpamisitahan man adin sa ato si Boy. Ug sa akong tanaw, may man ang tao. Hilomon, dili barkadista, dili kiaton nga pagkabatanon. Ya, Diyos nun. Ay matag Domingo, magkigpanimba man yun nimo, di ba? Pa, mauna, matinahurong bataa. Mutahod yun na namong papa nimo. Klaro ka ayong maayong pagkadisiplina sa iyang mga ginikanan.
Mao nga, uyon rami kung maunay mga asawa nimo. Paanhiya si Boy sa ato, uban sa iyang mga ginikanan. Ha? Ngano naman magkauban imong mama? Ako kuhan kining. Kanang kuhan ba kanang sakiton ko sa mama? Layo babaya ang amo sa inyo. Di niyang kaya ang pagbiyahe eh. Oh, sige. Pero naam kay mong papa sa pamamay. Oo, siyempre. O magdalan ko, usan ako kaiyaan. O uyuan ba ka? Kanang proxing mama ba? Oh, kamo good. Unya, kano sa mamamay? Ay, salamat taon. Umanarigid taon ng akong pagpamahin ni mo dyan. Kulbaan di eh. Kulba kayo. May ganik eh. Okay nang imo mga ginikanan. Maot yun. Kaya nagustuhan mo sa akong ginikanan. Salamat bitaw ko nila. Gawa ko nila lisod-lisura. Kay, pagkalayo rabas inyo kun pabalikon pa mi. Kapuya ka, no? Ay, salamat taon. Nga natakda na ang atong kasal. Unya, unsa man? Di gapon makatambo si mama nimo sa atong kasal? Uy, murag kuan man ganing. Murag di gihapon tingali. Unsa man gyud kagrabe niyang sakit ba? Nga di man gyud siya makahimos pagbiyahe? Paturagod ko sa inyo, be. Aron magkita mi sa mama? Uy, ayaw eh. Oh, ano man? O kuan ba kining? Kasluno na ta. Di ko na maayos kasluno nga ka namang magbiyahe-biyahe ba. Unya na lang humas atong kasal. Bantay ka man bitaw, ha? Human sa atong kasal, muadto jud ko sa inyo. Aron magkita ming mama nimo. Uligi, human sa atong kasal. Dado na ti kasamo. Wow! Ganahan ka din siyang lugar, boy. Peaceful kaayo. Ug mas probinsya pagdating kay sa amo. Niyang kasamo, adiyang. Mao na ninyong bay? Hala. Kinsa man ang babae nga murag gipreso sa usa ka payag-payag? Adiyang, pasayloan nga. Karon ko lang ni isulti nimo. Siya ang akong mama. Ug may mental problem. Bot may pasabot. Nga usa ka buang ang imong inahan, boy. Uwahin akong nahibaw. Nagkaliwat ba dahil may mental problem ang akong nabana. Ang iyang inahan, na-admit na kunin sa mental hospital na itong gamay pa sila. Ang ilang amahan na ang nagatiman nilang tanang managsuon. Nauli na unta ko rin sa ila kay naayo na. Apandang tanong pila ka buwan, nibalik na sabang sakit ni ini. Wa na lang nila gibalik sa mental hospital. Ilan lang kining gipriso aron dili maglatagaw. Buhian lang nila kung maulian kining gamay. Wa na ko'y nahimo kay kasal naman mi. Sa pagsugod sa among pamuyo, okay pa man mi. Og naabot dito 7 ang among mga anak. Og nangaminyo na usab kini. Mga senior citizen na kami karon. Og dinin ako ng problema sa akong bana. Kay wa ni mga tiguwang maupay paggawas iyang grabing pagkasiloso. Unya. Uy, ni ako pa sa ato, boy? Huwag ka magdahom nga mauli ako dayon sa. Mahong, nagpalabi mong dugay kita sa mong laki. Unsa ko'y laki? Ibaw ko, may relasyon ka mo og gantong biyudo nga si Benito. Unsa? Si Benito gyud nga mas tiguang pa nato. Giango-ango naman ganitong tiguaga. Pero lingaw kay kang nakiksulti niya. Ha? Katawa-katawa ka ba? Oo, nalingaw dyan ko niya. Kay nagatuiris sa manang iyang istorya, di naman magkadimao. Sa ato pa day nakakita day ka nagsulti, be. Kita kayo! Ug malipayon kay ka kung magkasulti na mo. Nga sa ato pa, nakita sa di mo nga kuyog ang iyang anak ka mo ay nagtuod sa iyang wheelchair atol sa among panagsulti. Unsa man tayo mahimo ng Benito, boy, oy, nga imo man ang silusan. Nga din naman ginamakalaka og iyara. Og klarohon tani, dili kay kami lang ni Benito ang imong nakita nga nagsulti. Uban ang iyang anak sa maong pagpangatawa. Mong ayaw patakag selos diha. Wala tayo ang iyang magselos-selos o Benito. Kay mga tiguwang na ta. Kung wa ka matigwang, wa ka mag-iningon ana da. Adiyang! Oh, ma, niyam lagi ka sa amo. Ay, sorry ko din is inyo dahi kay mingaw kay sa amo. Hi, Mades, Papa. Naaman, pero mingaw kay mi. Kay gimunggulan ko. Ha? Kaya naman? Kaya nagselos man siyang Benito. Ha? Sino Benito na sabang iyang kasilusan? Ambot anang amahan ninyo, Dayan. Grabe na mahinong kasiloso ron, ay nga natiguwang na. Manggidudahon na kay nako. Madinumtanon pa yun.
Negative na kaayo. Kwestiyonan dayo ng ako mga lakaw. Ug kung murason ko, musamot ang pagkasuko. Maunti na lang sa ko mga tarungan, kay makigbungol man dayon ako, ug may dili magustuhan sa akong gisulti. Ay, naunsa naman tao ni si Papa, uy. Wa ba kaya siya maliwat sa inyong apuhan nga iyang mama, day? Ha? Mao kini karon ang problema sa akong bana. Dili na masabot ang iyang kinaiya. O ang ako sad, pero may nalang sad nga magbantay sa akong mga lihok kay basig ikasuko niya. Hasol kay hunahon-naon. Mupay nagkatiguang na ta, daghan na tagi pamati. Nausab na hinuon, ingon inin hinon ang among pagpuyo. Naglibog jud ko kun nganong karon lang ni andar ang iyang kaabubuan. Ug sa pagkatinuod lang sad, nahadlok na ko sa gipakitan tara sa kumbana, labi nagmasuko na siya. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, may mental problem ang inahan sa akong bana. Na-admit yun kini sa mental hospital ug namatay na lang yun nga usa ka buang. Posible bang mapasan niya iyang sakit ngadto sa iyang mga anak? Ikaduhang pangutana, ang akong anak karon nga na senior citizen na unta mi maopay no ipag-andar sa iyang grabe kasiloso. Mangginudahon na kayo. Mahadlok na ko kung unsay iyang kasuk anak ko kay masuko ambot lang. Bisag wa ko'y gibuhat masuko. Naliwat ka ni siya sa iyang inahan? Ikatulong pangutana, may mga anak na kami. Muliwat ka niyang amo mga anak kung sila na po'y mas senior citizen. Pag-antosab ka ang ilang mga asawa nila. Ikaupat na pangutana, unsawa na ko pagsabot ning akong bana. Magsige na lang siya duda nako. Di man siya ingon inikan niagto sa batanon pa mi. Kinahanglan basad nga ako ni siya ipatanaw doktor. Ikalima og katapusang pangutana. Palahi ni, punto legal. Mayuta kaming bawi-uno sa gobyerno kay dugan na namong wa mabuhisi. Unsi kami kay igsuod. Gahi man gumubuhis ng uban ako igsuod. Mahimo ba o ang ako lang bahin ang akong buhisan? Palihog tabangig tambagik ko. Ini ang akong suliran, Adyang. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Mathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong Karong suliran. adlaw, magubanta ko yung tatungod kay ako, usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Kung mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Kada sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa letter sender na to Ang karong atong adlaw, letter sender partner si Adyang. Yes. 60 years old, taga Talisay City, no? Talisay Kaya City. punto medical, emotional ug legal ning paabot ni Adyang sa ato partner, no? Ang iyang unang concern, medical partner, no? May depresya sa pangisip ang iyang ugangang babae. Na-admit gyud kini sa mental hospital. Dihang naulian, gipagawas apan nibalik lang gihapon. Inala nang kining gipriso aron dili maglatagaw. Ang iyang emotional concern partner, ang iyang bana nga senior citizen na sila, mao pa hinuoy pag-andar sa pagkasiluso niini. Dili na masabot ang kinaiya. Magsige na lang ni og duda niya. Dili na lang noon siya kalakaw-lakaw aron sa paglikay nga magsilos ang iyang bana. Kay og masuko kuno, suko gyud kaayo. Niabot sa iyang unahuna nga basin naliwat ni sa inahan. Ang legal niya nga concern partner, mayuta sila nga bawi-unon sa gobyerno. Unsi sila kaigsuon partner, no? Gani mubuhis ang uban. Gusto niya nga ang iya lang bahin ang buhisan. Okay. So mao kanay atong nabati ganina. Unang pangutana, punto medical kini unang pangutana niya partner. Yes, una niyang pangutana, na mental problem ang inahan sa iyahang bana. Na-admit gyud sa mental hospital ug namatay na lang gyud nga usa ka buang. Pwede ba na mapasa kana nga klase nga sakit ngadto sa iyang anak? Yeah, doesn't always follow nga kung ang imong inahan or amahan usa ka schizophrenic or psychotic or nay problema sa pangunahon na, ang mga anak mahimo pong usa. Pero ang percentage is a little bit higher, no? Bago lang kung nag-lecture ani sa akong mga medical students, in general population, ang
ang prevalence or incidence sa schizophrenia or kining inuntag na lisuan sa pangisip is 1%, no? Pero kung naa kay usa ka inahan or amahan, usa sa duha nga ingon tanaan ni sakita, ang posibilidad nga mga bata mahimo pong masakit aning problema is 12%. Kung naa kay igsuon nga ingon ani ang problema, ang posibilidad is more or less mga 8 to 10%. Kung ang duha ka ginikanan nimo masakit aning sakita sa pangunahuna, ang posibilidad nga masakit mo ng mga anak is more or less mga 40%. Kung ang monozygotic twins naaaning sakita, ang other twin is 47% ang posibilidad nga masakit po, no? So na genetic component, no, genetic loading gani, manang yung tabarar mag-breeding tag manok or whatever, yun nga bloodline, no? So risk go gyud hinon, pero akong balikon dili pasabot nga kung naa ka ni ani sa pamilya 100% masakit po ka, pero ang posibilidad is higher compared to the general population. Okay. O ang iya sunod pangutana, ang iyahang bana karon na senior citizen mo man hinuon ang pag-andar nga grabe ka siluso. Grabe kuno ka manggidodahon unya, mahadlok kung siya nay masuko kay basing wa kuno siya gibuhat, masuko lang kuno gihapon. Liwat na baka kuno siya siyang inahan. Dili man siya ingog pagkasilusong nga nabuang na siya, no? O na schizophrenic na siya, no? Mahitabo ni sa mga inunta senior citizens, no? Medyo tas-tas ng edad. Why? Because of insecurity nga dili na sila ka-perform kumpara sa younger years nila. Unya hangtod nga maabutan po nga maparanoid na siya is because mao lagi na siya mga insecurities, no? Na siya feeling of unable to do it compared to his younger years, no? Ang kining pagkasiluso dili pasabot nga na psychotic na ni siya or ingon ta schizophrenic na ni siya, kundi gitawag niya namo og delusional problem, no? Ang pagkaparanoia is part of delusion. Delusion is a medical term which means false belief, unfounded, walay basihan. So imo lang yung hinahinayan o pasabot ang imong bana nga sa inyong pangidaron karon nga sa 60 anyos na mo kapin nga murag dili na magyud kaayo ingnon taas ang posibilidad nga mudula pagkaglaing team. kay kuan man medyo taas-taas naman ang edad, no? Hinahinayon lang pasabot nimo unya you also have to spend quality time with your husband, no? Okay. O gang iyahang ikatulong pangutana, ang inamagud kuno sila'y anak, maliwat baka kuno na sa ilahang papa o sa mama, sa lola. Yes, mga talk mong gingnon sa while ago, no? Unsa may mga hinungdan na naman mga psychological problems because of biopsychosocial. But pasabot niya ni, biological is something to do with the level of the neurotransmitters sa atong brain, specifically kining dopamine ug serotonin. Mo nang nga atong mga tambal ng problema is anti-dopamine. Psychological is mga frustrations, mga problems that will happen to our lives, no? So ang social is ang environment, ang inyong living condition dia, unsa pa may mga problema sa atong adlaw nga panglihok-lihok. So mao na mga factors will come into play. Ngano man nga ang mga tao masakit pag psychological problem. Ug kanya-kanya kita og level of frustration and tolerance. Dili kay pareha nga ma-expose tag mga stressful event, pareho kitang tanan masakit og nervous breakdown. Dili natin usa duha or ang uban wa gani is because akong balikon kanya-kanya ta, lain-lain ta og level of frustration and tolerance in almost everything in life. Okay, og ang iyang ikaupat nga pangutana, unsaon kuno niya pagpasabot ang iyahang bana nga magsigi man lang og duda niya, dili man kuno ingon ana siya katong bata pa sila. Dapat ba kuno ipatan-aw sa doktor? Yes, dapat siya ipatanaw ni Dr. Rene Obra. Correct. Kung wala Taga-Talisay raman na, pwede ra gyud mo mga to sa Vicente Soto, di ba? Sa Vicente Soto, wala may kwarta. Okay ra gyud. kay ang mga doctors diha, daghan kay midang doctors, no? Nya atindihon na gyud mo. Dili pot pasabot nga butang lang na. I'm not saying mo may kwarta. Just in case nga wa may financial preparation, tanawon lang gyapon mo sa atong mga doktor. Kay ang amo mong decision magdepende man sa among clinical assessment sa among pasyente. So maglisod ko ginunta diagnose sa kaso kung tinuod ba gyud imong giingon, kay wala man ko kakita sa pasyente. So the best nga imong buhaton is dalhon nimo sa ospital para interview na mo, makuhaan og background history o other mga diagnostic procedures like psychological testing, mental status examination, pagsuta kung unsa bagong klase sa psychological problem ang naa diha nga atong atubangon, no? Og ang iyahang katapusan nga pangutana. Legal ni siya, partner. Yes. May yuta kami nga bawi unon sa gobyerno kay dugay na namong wala mabuhisi
11 May ka igsuon. Gani man god mubuhis ang uban na kong igsuon. Or gani gahi kuno mubuhis ang uban lang igsuon. Mahimo ba ang ako lang bahin ang akong buhisan? Now, ang kaning pagbayad nato sa buhis ba di mo guni pwede tigi-tigi kung ang yuta nakapangan usara gyud ka titulo, no? Usara ka nga baski pagdaghan ang tag-iya pero usara gyud ka titulo. Aha. Usara ka deklarasyon, usahon gyud na ang pagkolekta sa inyong buhis. So dili pwede nga imuharang parte mo inyong bayaran, dapat bayaran gyud ng tibuok nga tax that is due ngadto sa gobyerno kay di na nimo bayaran makuhaan gyud ng tanan. Yang ubang igsuon pa kay gahi man mo Bay buhis. patapli na lang na niyan, mo kolekta na lang siya kaysa sa makuha na tanan, wa man Bitaw, gid siya no? mabuhat ana, no? Madamay silang tanan. Madamay silang tanan. So bubayarin na lang na ninyo kaysa sa mapunta na sa gobyerno kay malevy na siya. Yeah, kung panalitan Okay. maabot ang panahon nga inyong baligya o whatever nga inyong makwartahan ng yuta, inyong pintahan lang niya itong mga igsoon mo bayad para sa buhis, no? Alright. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut untang na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sahab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa toang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.